Straight to the point. Now, atong balikan mga kaigalaan. Kini ni ang doon naman kunoy miingon nga kanana ang attorney hisguti sad si Bato. Ngano man nga sige makaghisgot ni Lacson. Good morning ni atong mga kaigsunan ha. Sagil na tos Bato mahigala kay to na nagsige na tog absent. Kay kini manggod mga kaigalaan kinis Bato mga higala dunay ni pagawas nag-info nga doon na warrant of arrest gikan sa ICC. So si Bato mga kaigalaan way kumpiyansa to ana amot haen na ron nagtago-tago. So absent si Bato. Pero mo lagi nagiingon mahigala iya po na mga kaigalaan nga desisyon unsay iyang buhaton ini maong kaso. Wa pa hinuna maklaro mahigala pero mo lagi na ang iyang gikabalakan ini kay ang Philippine government mga kaigalaan bisa pag unsaon imong argue nga why jurisdiction mga higala ang ICC delikado man kay og dakupon siya mahigala sa kapulisan i-turn over siya dito sa ICC. Di ra ba mo agig kurti ni mga higala ning kalakihan? So kasabot si Bato murag di ra ba mo follow ni bisan ang Rome Statute mismo nga nag-ingon nga iagi kas kurti di ra ba mo follow ni? Mo na nga tan-aw siguro Bato malagmit do na ni nag-advise niya, So mo ni mahigala nga hain ka ni Saro nag-tago-tago kay doon nato'y pumahayag mahigala sa Lacson kani adto. Niingon ko nos Bato na nga ikaw sir natago-tago mo sa kasauna. Senior man yan sa Lacson kinomdom mo doon ay kaso po sa Lacson pero tago-tago sa Lacson eh. Karon mahigalas Bato na sad mahigala mo higa tago-tago. Kana mga kaigalaan kaso na og imo sang of course, doon naman ni abogados Bato mahigala malagmit gi-advise ni sa abogado nga in the meantime ay lang sa pakita diha kay di man ta makakita justisya sa ani. Og mo pakita kada karon dakupon ka. Di man i-follow ang procedure. Kay ang procedure ana makigalaan dakupon ani mo. Di man imo dito sa plano. Unya na nakahibaw na bata unsay nadangatan atong sa una kang Duterte. Wa na ra ba gyud dito sa kwan. Wa ra ba dadas korte gidito ba sa plano? Ato lang ni mahigala ang iagig katawa. So mo na kinis Bato ron absent ron mahigala sa Senate. Mo na sige pangita mahigala nga asa mas Bato asa si Tito Soto nga dapat nutungan as Bato. Gusto po si Tito Soto iagig padako. Sa una mahigala Lacson may tago-tago may nagsigbagulbol day. Kanang mga absiniro diha lagi sa Senate. Kini Senate dili kayo noon but kining Congress kanang mga congressman kanang absiniro diha. Pero wa gyud mahigalay magsipangita. Doon na may congressman sa amo sa unang lite may ingaw man nga sige absent may na sige lang sige absent basta kay wa kuno pasagdi ang distrito. Pero arita sa mas importante, kay kining kang Batong pagtago-tago iya man na mahigalang desisyon base po sa advice ang lawyer. Ang mas importante ini kining binilyo na tong kwarta nga gikawat sa mga kawatan. Muna pinaka-importante kay ato maning buhis. So kung atong timbang-timbangon asay priority na to, nga atong hisgutag una, kini yung dinagko. 5 kag trilyon guning nagastos flood control. Wa pay labot ang ubang corruption ha. Napay mga street lightings o guban pa kini mga eskwelahan may gala mga buildings DepEd nga gi-implement mga kaigalaan sa DPWH. So ari sa tas flood control. Sa flood control lang gudaan, bisag sa Cebu lang gidaan mga higalapod bidan dakuha de. 50 billion kapin ang gi-allocate for Cebu. Sa flood control. Ngani top notcher mga kaigalaan 14 billion ni ana mga higala. Top notcher kayo si Peter Jan Calderon, ang congressman mahigala sa 7th District. Straight to the point. Bago pa ning congressman sa Calderon, pero nalupigan niya ng ubang congressman. Murag, maayos siguro mo dag kamada. Pero sa diyang aton interview si Congressman Calderon, in fairness niya, ingang masasyaday nga, actually di magikuno siya may nagkuhan na. Kaya giparking naman na diha. Isaldi ko kuno may, saldi kang saldi ko na.
Unya kung kang saldi ko na sa gi-insert na kay kung sanip na sa to pa gikan sa ubos, gikan sa congressman sa district, ilan ang mo na budget nga lang i-propose. Pero insertion na dili na gikan sa ubos, gikan na sa taas. Unya ando na insertion dili mahigala kini si Saldico, si Romaldes o si Sandro Marcos. Kalma lang ning bata pag may gamay lang, pabag-ubag ulan ni mahigala pabata-bata pa ning congressman pero maantigo na mo insert. Dili na ba na mahigala malimod kay Pirmiro lagi pareha ng insertion 100 billion gi-insert. Pirmiro kini Saldico Maruko sigud. Giunag statement Saldico video siya. Naay 100 billion gi-insert. Tubag din sila niyon. Wala, imposible ma-insert. Kay naa sa NEP, nganong iadto pa man sa Baycam, nga naa mas sa NEP, imposible. Sus, ikaduhang video sa liko, naay insertion. Mayroong resibo, mayroong ebidensya, at may mga malita. Correct ka dyan. Panas na kabalibad niya doon insertion, oy. Maugoy na kaparisayin, mahigalan lang birsamin. Pila ka buok ni naapektahan sa video-video sa liko, si Pangandaman, sekretary sa DBM, di apa mga higala si Bersamin Lucas, si Bersamin Adrian, si Jojo Cadiz, naapil. Niining pagka-resign si Ulaybar. Daghan sila. Kay ngano na siguro na nga ang corruption didto na karon na nasa doorstep sa Malacañang. Unya kini mo'y atong unahog imbestigar kay dako man ni kurtaha. Binilyon man Nya wala na mga higala ron. Nahunong man ang investigation sa Blue Ribbon? Muna na kong question mark. Ngano man? Nga na nagkaduol na. Mura ba sa salida pa ni mahigala teleserye nga paspas kayo bang ng mga panghitabo? Hapit na masakpan mahigalang kawatan. Hapit na masakpan kontrabida. Oh, kalit nagka-brown out. O sa sinihan pa ni mga higala, kana bitawng nagidaog-daog ron gikawatan, daghang kay mga kwarta. Ikawatan si Juan de la Cruz, no? Sus, kagidlay si Juan de la Cruz. Karon naanaw ta mga higalap. Ibisigar na ang kawatan. Ila, sige, ginukdan na. Duol na, hapit na masakting kawatan. Nakalit mahigala nga, napawang ang sinihan. Basta kay mga tao mo, kuhan dyan mo singgit, yun. Oy, nagbayad mi, oy. Mo ni ba, ang nasa climax ba niya, nagyod, hapit na yun, na sa Malacañang yun. Na nagyod Malacañang ang kawatan. Naklaro na yun mga higala mo, nagyod testimonya ang Saldico. Unya na nagyod mga ebidensya. Wa na, nang resign na sila mahigalang Pangandaman, kay kuno sila mo ikawatan. Wa kuno labot ang presidente. Naara nila di ay ilang gigamit angan sa presidente, ni nimdrap nila. So sato pa, bisan pag-way labot si BBM, pero naanas Malacañang, di na malalis. In fact, nang resign na ni sila. Di malalis nga 100 billion pesos mga higala insertion, di la malalis. Karon naana sa Malacañang. Unya dunay armored car na gigamit sa ilang kuan suborno. Armored car. Pagkahuman milisod mas limod na ni armored car kay doon na may mga CCTV. Nga da ang armored car da giparking kana nga parking slot ara So ang kawatan naa sa Malacañang. Hala. Imbestigar ra dugang. Unsang itabo ang mahigala nga mura mang nag-burn out sa Lacson? Kalit mang napaong mga higala ng kalakihang atong salida sa Senate Blue Ribbon Committee. O salida pa ni ba? Senate Blue Ribbon Committee hearing. O butangan ni the movie. Nagyod hapit na nanos Malacañang ang kawatan na-establisher na. Unya kalit mga higala kaundang, kalit kaputol. Medyo mabitin ka ng kalakiha. Kaya na mas climax untahin noon. Bida ning... Unya karon ang ICI, kasi may paglaom na to ani. Kini mga tao ani, galburuto gini ron. Galburuto ang katawhan. Kay, kung tanaw ni mo, ang mga tao, mga higala, naglaom na nga, mapadayon investigasyon, mapanubag kining mga kawatan. Ibutang ka lang. Kay karon mahigala, ako nang gika-discuss gahapon kining people power paglisod kita na. Kani prangka-prangka pagka-istorya ha. Ang ato na lang ron nga si BBM iyan na lang hatag na nga kanabang
Kinsa na mga kawatan niya ba? Buhan may iban-iban na lang kawatan. Mao na lang ni. Malisod man ta. Kaya ako nang gika-discuss kagahapon, unsaon mahigala ang presidente ma-vacant na iyang posisyon o mupuli ang next line of succession kung ang presidente ma-impeach, which is impossible. Ako nang gika-discuss. Ang presidente dunay permanent disability, which is impossible sa Japon kay bisa pag maghiwi-hiwi na sa BBM sa iyang baba di magina mo kwan. Wa man mingo okay ra lagi kumbati ra. Kay daghan man po yung mga tao da siyang palibot nga maoy. In fact, do lagi mga nagduda ron nga kinsa na nagpadagan ining atong nasod ning kalakihan ron. Ha? Ug ingon kag resignation di masagina mo resign. Kadang death noon dili na lang punta mo hisgot ana. In fairness may gala ayaw lang sad na. Kay ngilad na po na. The Aritas people power, di man mahitabo sana. Kung dili ni matandog og dugang no, way maka-trigger ani sa pagkakaron mas status ko gini. Makatiwas BBM. Kaysa ako nang ingon ang formula sa people power mga kagalaan sa EDSA 1, EDSA 2 nga tangtang yung presidente. Number 1 na as Cardinal Sin. Number 2 ang military ni Bali. Ang ilang kadagkuan sa military. Muna mga higalay mga formula. Number 3, ang mga tao naghiusa sa ilang panawagan. Tama na, sobra na, palitan na. Naghiusa. Ang karon lahi. Panahon ni Irap, maugya po na naapas Cardinal Sin, buhi pa. Ikaduha, ang military ni Balisad. At that time, si Angelo Reyes ni Bali. Tungkol sa pressure sa mga tao, sa pressure sa church. Mamasatong kang panahon ni Marcos Sr., ang pressure ba, kasi Cardinal Sin o ginanawagan. O niya, ang simbahan napuno na sa gyud kay 20 katuig naman sa Marcos di man ganahang manaog na. So ang tulo ka butang. Number 1 si Cardinal Sina apa. Number 2 ang military ni Bali kinsa man si Indrile nga mo sekretary sa Defense og si Ramos ni Balitok atong panahon na. Ang habilin si Fabian Ver nga mao iyang chief of staff pero mas knowledgeable si Ramos sa movement sa tropa kaysa man may West Pointer. Katugos Fabian Ver mahigala kanang empleyado bitaw nga ang gisaligan ang kasipsipra motong siya mo inahimong chief of staff. Straight to the point. Moto mahigala niya ang mga tao usa ang panawagan tama na sobra na palitan na. Tangtang Marcos. Panahong Irap sa the same formula naapas Cardinal Sin. Si Cardinal Sin may nanawagan sa Japon. Ikaduha mga higala ang military ni Bali kinsa man to si Angelo Reyes ni Bali hasta na selection may PNP chief man sa una dugay na pero ni adto na sa EDSA pagkahuman. Dayon ang panawagan gyapon mao gyapon tama na sobra na palitan na. Panahong Gloria Macapagal Arroyo kaysa ako nangingon sa akong obserbasyon na upat ka presidente ni mga kurakot nga administrasyon nga grabe ng kurakuta to the point nga ang mga tao gusto na ng palasayno ni mga presidente. Upat, Marcos Sr., Irap, Gloria Macapagal Arroyo o kinis BBM. Mao ni grabe yung kinawatay. Straight to the point. Sa kang Gloria Macapagal Arroyo, wala na ng mga formula. Number 1, wala na sa Cardinal Sin. Ikaduha, walay nakapuli nga sama gyud kang Cardinal Sin. Naay CBCP, Catholic Bishops Conference of the Philippines, but hinumdo mo ang CBCP, nagtapok ang mga obispo, nagpaabot ang mga tao unsa kay sulti sa mga obispo day, pagawas pa mga higala sa ilang statement, ningon ang obispo dili may manawagan og resignation. Straight to the Hinumdo point. mo ana. So pag-ingon sa mga bishop, Catholic Bishops Conference of the Philippines, nga dili may manawagan og resignation na pawong ang tanan. Ang military wa pod mobali. May pod pagkatiman Gloria ang military. So karon si BBM mao po ning iyaron ang mga tao may gila gusto pa resign siya. Pero tan-aw si kong BBM be, di ko mangupya sa kong amahan adtong kuana kay natangtang to ali kong Gloria be. Unsay gibuhat ron? Pariha-pariha ang simbahan wa manawagan nagrally ang simbahan. Wa na sa Cardinal Sin ang mga obispo nagrally but dili manawagan nga resignation. That's number 1. Number 2, ang iya mahigalang mga ang iyang chief of staff nga mao si General Browner, loyal niya. Kay maayong pagkaatiman niya mga higalas Browner. Bahalag mag-alboroto ang military kang PNP basta ang general dito busog kanunay, di okay.
Unya ang mga tao wa maghiusa. Tama na, sobra na, pwede. Bayon palitan na, dili pa. So diha, dapita mahigala. Ang singgit sa katauhan sa panahon ni Irap o ni Marcos, tama na, sobra na, palitan na, kanang tulo. Panahon ni Gloria o karon kang BBM, tama na, sobra na, palitan, dili. Laylain og panawagan. Ang uban, rally lang ta. Against corruption, po di lang to pulihan. Ang uban mingon, pulihan na, resign, BBM resign. Naman po'y morali, Sara resign. Napoy morali uban, Sara ang BBM resign, kay kami na ibahala. Sa laktod wa magkadimaon ning dagana. Mo na dili maglisod na. Maay pa pagkatima ni BBM ng military si Browner, unya ang increase military ron kay ba mo unsay latest ron? Increasean sila kada tuig. Increasean naman sa subsistence allowance sa tuig anay, 350. 2026 increase, 2027 increase, 2028 increase, gipasaligan na sila, mag-increase pirmi kada tuig ang inyong sildo. Straight to the Now point. atong balik-balikan mga higala. So, kining hitabua karon si Marcos Jr., kung imong tan-awon mga higala, dunay pupari-pareho sa nitabo ni Gloria Macapagal Arroyo. Ang simbahan wa manawagan at the time ang Catholic Bishops Conference of the Philippines gipaabot nato mahigalag unsay ilang stand paghuman gyud sa ilang murag nagkwento sila dahil murag nag-retreat sila no. Nag-retreat ang mga bishops na paabot ang mga tao unsa kay panawagan sa mga bishops kay wa na gud cardinalsin. But ug wa na cardinalsin do na ang Catholic Bishops Conference of the Philippines kung sila mo ay manawagan medyo influential pa man no ang Catholic Church gihapon. Paggawa sa ilang statement, ingon man dili may manawagan o resignation ni Gloria. Asawa, napaong tanan. Mao po din kang BBM ron. Wa manawagan mahigala og BBM resign. Ang panawagan lang, transparency, accountability, maana lang kutob. So, unsa man ipagpanawagan ron, nga, na naman mga kawatan, ang ato ini nga, halaka ng mga kawatan, papanubagon, except lang ni BBM. Wa ko maingon hangas BBM kawatan yun, pero kining mga nahitabo ron sa Malacañang, duha may mahitabo ani. Either si BBM mga higala, kaya naman may testimonya karon ni Kwan, Saldico. Unya kini kung pagpirma makagalaan anang budget, kay ba ta mga higala nga, di ba na may anak kung ang pinakabastos nga budget sa Pilipinas karon tuiga, wa pirmahin BBM. Unya iya magandang review gyud na. Matupan niya na review, na analyze, ilagi mo nalangan bitaw kinumdum mo nga ang budget karon tuiga nalangan kay daghan ni protesta, daghan mahigalay ni question sa budget karon tuiga man nalangan na niabot og December 30 una pa mga higala na napirmahan ni BBM ug miingon siya ilya ko nung nabasa gyud iya gyung na-analyze o mo nang iyang gipirmahan. Unya testimonya sa Saldico na ana gyud kani kani si picture dong. Kani nga picture, oh. Zoom in. Kani nga picture, zoom in lang ko dong. Tama, mo na ang ilang pag-study. Si BBM, yung sa ayang gi-studyhan, mo na, kisamay na ada, si BBM, si Singson, o si Pangandaman. Karon, laliman ka na, si Singson kawatan man da ini mahigala matod pa sa aligasyon. 1 billion ko iya. Nya si Pangandaman ni resign na mga ini. Si Singson si Pangandaman, pulos na resign. Kay mga kawatan, imagine ka ang kawatan na asa usa ka table ni Marcos. So ato inyon, kanang tibula oh, nasang tulo ka na makita sa picture, silang tulo, si Marcos nagdi kawatan na, kining yung duha, mga salbahis ng duha no, pagka mga traidor, ilang giatubang ang presidente sa usa ka lamisa niya, gigamit din nila nga sa presidente. Kanala tutuhan. Pero mga tao accountability nga, ipaklaro na. So sama ni manubag ni si Singson, manubag ni si Pangandaman. Pito na to ni sila, mura namingaw malagi day. Kini ni ang mga taong involved sa Malacañang ay nalang nakapilas BBM kay protektado man kana. Hadlok man sa mahigalag imong apilon sa BBM kay hadlok sa mo puli Sara. Bisaya ay apilas BBM be. But hay man si Singson kinis Pangandaman di na to ni ibutang ka lang ha. Pero luoy baya podog kini ni ang wa gisay labot ug imo po ning piton sa lagod ug piton gyud nimo. Kay palitan ko ikaw may BBM ron. Ibutang sa imong lugar kay kung ikaw may BBM gigamit imongan binilyon ang gikawat suko ka gyud kamo mga tawhana mo
inyong gigamit ako ngan sa inyong kawat. Suko, ikaw gibas suko. Pero karon mo naman si BBM mo, man chill man lang. Wa ka managanas BBM mo akong pit-o ni mga tawhan namin pag namail lang pit Mr. President ha kami nagi pasanginlan okay na lang sige lang para save the king lang pero gimo mi pit-on na mapugo sige mig tug-an ning tanan. Kaya nga wa man pitaron. Kutob na es pag resign ka nang maka binilyon ang kwartang involved. Resign na day kutob day. Dili day gukuron. So kana katingal bisag kinsan tawhan na oy nga kada na ang normal ba manghuna-huna kasabot ka gyud maka sabot gyud dunay something gyud ani Straight to the na atong point. balikan mga higala no so mo na nga ingon ko dili mahitabo ng people power ron sa administrasyon ni BBM og wala nay tandog ani di na ni tandugon og dugang tuloy-tuloy na ni nga makatiwas gyud ni maparehan ning Gloria makapagalaroyo makatiwas gyud ay adto lang paabot na mo 2028 pagbutang lang mo inyong kandidatos 2028 para sa eleksyon mga higala pohon. At least ang mga tao gyud mo ay mopili. Anak na lang no kay medyo gitimbang-timbang pod sa uban nga okay na lang siguro bahala na lang. So kita mo gidawat na lang sa mga tao nga sige, trabaho lang mi diri ang among mga palaliton do nay bat, do nay kanana ang kanunay gyud ang do nay bat. Unya kamo litig kawat sa among kwarta sige okay na lang mi anak. Mura gidawat na lang. Kay kini wala may manawagan nga kwan. Ang pinakadako nga grupo mahigala ang simbahan nya mao'y nanawagan sa IDSA 1 IDSA 2 di man ron. Marcha ta pero di ta manawagan ng inyang parisain. Pero at least na lang katabang gyapon mahigala makamarcha ta at least kay permiro baya gamay raman tong ipapriso. Karon at least puno-punuan siguro. Unya kadugayan basig ilang ihatag lang Romualdez sige para dili kayo mo masuko dahil Romualdez i-appeal na diha. Kana kung doon na ebidensya kang Romualdez di appeal gina Romualdez. Unya ang military may papakatiman niya kay karon tuiga 350 pesos ang increase sa ilang allowance. By next year January 2026 another increase katulo niya ang base pay na gyud ni. Mo'y increasean. So January, matod pa sa atong nakuhang report, ang increase mahigala 3 tranches. Particularly on January 1, 2026, January 1, 2027, January 1, 2028. So, hangtod mahuman ang terminong Marcos, kada tuig, doon na increase ang military. Busa, relax na mo, chill mo diha. Ay mo kabalaka, inatiman mo, ha? Si Browner ay lang kabalaka kay busog ni Browner niya kabupong mga taong Browner okay lang mo. Mo ning gipasalig ni BBM o gani ingon siya mga higala unsa man mo ni ang speech nga ni nga pag-English or mo ning video abe ato paminawon ko no kay unsa nga dapat kuno naniwala ang administrasyon nga kini mga tagapagtanggol increasean gyud matod pa niya mga higala ha kay kini karon po ni mga kaigalaan nga nagka-alburuto na ang mga tao. Unya ang PNP o ang AFP alburuto sa na mahigala makita nimo sa result sa milabayng eleksyon unya duna na mga huhungihong nga dunay military reset dunay military reset so timanon gyud military kay basig ka nauna ng mga junior officers kana mga tiguang-tiguang na siguro diha malagmit nga uyon-uyon lang bat kini mga di prinsipyo pa kini mga batan-on pa diha ang rank and file o kini mga lieutenants mahigala nga mga bata-bata pa moribintaon niya na mga sugid paminaw delikado kayo. So mo na nga sunod-sunod ang increase, mura makaingon tag sana all ron ang military kumaohon. Ato paminawon kadali ning video Sige kuno dong names. Nung nagdaang taon at buwan, hinarap natin ang mga hamon ng kalikasan. Malalakas na bagyo, magkakasunod na lindol, pagputok ng bulkan, at mga pagbaha. Sa gitna nito, naging matibay na sandigan ng bayan ang ating mga military at uniform personnel o MUP. Hindi rin nawawala ang banta sa ating seguridad. Ngunit panatag ang sambayanan dahil nandyan ang ating kapulisan at kasundaluhan. Ang ating mga MUP ang unang sumasagot sa tawag ng tungkulin kahit kaakibat nito ang mga banta sa kanilang kaligtasan. Sa lupa, tubig, o himpapawid,
Hindi kayo nagdadalawang isip na magsakripisyo ng inyong kaligtasan para sa kapakanan ng bawat Pilipino. Bilang pagkilala sa inyong walang sawang paglilingkod, dedikasyon at husay, ating itataas ang base pay ng MUP. Kasama rito ang lahat ng military and uniform personnel mula sa Department of National Defense, Department of Interior and Local Government, Philippine Coast Guard, Bureau of Corrections, National Mapping and Resource Information Authority. Ito ay ipapatupad natin sa 3 tranche sa January 1, 2026, January 1, 2027 at January 1, 2028. Bukod pa riyan, simula January 1, 2026, ang subsistence allowance ng lahat ng MUP ay magiging 350 pesos na kada araw. Naniniwala ang administrasyong ito na ang mga nagtatanggol sa bayan ay nararapat ring protektahan ng pamahalaan. Makatarungan sahod at sapat na suporta, ito ang handog ng sambayanan sa ating mga tagapagtanggol. Mabuhay po kayo. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Straight to the point. Okay, so increase na ang military, ha? So, okay na mo diha, ha? 350 ang subsistence allowance, ang base pay increase January 1, 2026, 2027, 2028. Antod mahuman ang terminong Marcos, kada tuig increase. Kaingon na, sana all. Okay, so hanip lang nga pagkakon ba, ayaw na mo bro mag sa kwan ba na, ayaw na mo kudita, ha? Okay, di anang English. Kay wa naman ni tunog naman uhong-ihong nga wa na may military reset na. Mo kudita na mahigala. So karon na mo English. So okay na mo diha, ha? Ay lang mo kudita kay busog ta. Ate padayon may gila standby la una. Resign na si kinini ang Babe Singson ron sa ICI. Wa na gyud. Usaon naman lang unsa may credibility sa ICI mahabilin ning kalakihan ron. Standby, ha. Straight to the point. Okay. No, atong tagag pagtagad mahigala, no. Kini atong seed liniment oil mahigala ang anindot kayo banyos indekin. Okay, adita mga higala sa atong dugang mga hisgutanan, no. So military nga naminaw na to ron. Relax ang kuno mo diha, ha, kay total increase naman mo karon tuiga 350. Next year kada tuig increase. 2026 increasean mo, 2027 increasean, 2028 increasean mo. So busog mo, ha. Pero kanang kwarta ha gikan taon po na sa mga tao. Buhis na sa katawhan taon po nga nagilaid do mga panahon na mga higala taon. Unya akong ibalik gamay ning picture. Ang kawatan mahigala ni as o sa katable except ining Marcos. Kung atong tuuhan sa Lacson, ha. Laki niyo, sila may nag-study mahigalas budget, oh. Gipirmahan ni BBM ang budget kay ilang gi-studyhan. Kini sa kani nakita nga anggol sa pikas nga anggol kay tuaman dito mga kaigalaan si Bersamin. Kini anggola kining tulo sila si BBM, kini si Pangandaman o kini usa si Singson. Si Bunuan. Nagsige man ako Singson. Kana si Singson mao ni ang DPWH secretary panahon ni Pinoy. Medyo masaligan ni siya. Wa gyapon malimpyo gitong DPWH pero hugot ba? Wa ka kita og nga corruption ato nga buntaog. Ang karon gabi ha. So si Bunuan, kinis Bunuan, no? Ang kang Bunuan 1 billion man day. Matud pa sa Sulting Lacson, hatdan po ni 1 billion. Tiya mo na anang usa ka lamisa. Duol na gyud tinuod ni og salida pa ni kay wala duol na gyud, oh. Nana ang na-identify na mga higala tagbota pangita ni sa una karon ni ana. Kinis Pangandaman papanubago ni kining babayhana o kini si Bunuan papanubago ni way labot si BBM kay wa man kuno labot na siya gyud. Ang mga tao mga higala maoy maghukom ana, no? Kung si BBM ay nagsugo, kinis na mga hinani bala ni. Igo na ni follow sa sugo. Pero way labot si BBM, sila lagi nang warta na inosente gis BBM taon. Bisan pa man nga 4.5 billion ng yung intelligence fund pero wa gyud siya mahibaw unsa hitabo sa Malacañang. Kinsa may patuohon nimo inosentihan BBM wa gyud siya kasayuran sa gamay, no? 4.5 billion yung intelligence fund pero wa sa mahibaw sa mga panghitabo bisan mismo sa Malacañang wa sa mahibaw.
Ato lang ni agi kato katawa mga higala. So si Bib Singson may resign ron. Igo kini si bunuan igo lang gani nakagawas na wa na to na nakagawas na. Una pa ni gawas mahigalang nibuto nga apil sa ining kinawatay mahigala matod pa sa aligasyon. Pero to anas gawas nasod. Binaan naman na sila, identified naman ka na sila. Nga sila mao'y nagdawat, way labot sa BBM. Ngano di man na nato sila piton. Ngano man. So mo, gawas ang sunod, di kapugnan ang pangutana nga, ngano ka, nga di man piton ni sila mga tawanan. Naana man ka na sila. O magkay labot sa BBM. Okay, way labot. Kining mga nalabot mo itong piton. Ngano di man. O mura ba o kanang, ay lang kay pita, kay basin o mo, ug imong piton basin niya hinuon og mo tug-an ang gusto tinuod ng tanan. Sayon kay na mahigalang analisaron oy. Si Lacson mahigala nga PNP chief. Bisag simple nga investigator ana mahigala kanang diya sa station based nga investigator o kasabot ka oy. Kasabot ka anang kalakiha. So karon naunsa naman yung ICI ron. Mura ni siya mga optics lang, diba? Mura na siya kanang, pakita lang niya, ulog-ulog sa mga tao nga ayaw mo kabalaka, imbisigaron lagi, di amay ICI. Pero karon ang ICI, mga kaigalaan, wa na sa magalong din na, si Singson sad mahigala, ni-resign na po mga sukit tigpaminaw, o sa may rason, nga nun resign man. O sa may rason. Karon lang, wa ba ka ni mga kaigalaan dunay, wa na, na niya matulon sa dinha, nga ipabuhat mga kaigalaan sa ICI, kana mga pangutana lang. Straight to the point. Wa ba kay mga ipabuhat na nga supak sa prinsipyo ni former DPWH Secretary Bib Singson? Straight to the point. Ang resign.